Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan og nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babayi nasakit og naglisod na. Adtua intawon siya og hikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan og nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan pag gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayod mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus og mitang-on dayon ang iyang talinugo og gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi-lingi siya sa mga tao og nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti. Ang iyang mga tinun-an mitubag, nasayod ka na bitaw nga ang mga tao nagpunsisok kanimo, busa nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti. Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok og mihapa sa tiilan ni Jesus og misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang og nabati niya ang kusog nga hinilakay og pagminatay. Midayon siya sa balay og miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang og naghilakngan kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Og gidala niya ang amahan og inahan sa bata og ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Og iyang gikuptan ang kamot sa bata og giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayod ang ilang kahibulong sa nahitabo.
apan gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Lain-lain lang yung style ni Jesus, no? Naiusahay. Pero sa aning babay, naning hikap sa iyang biste, iya yung gipangita kung kinsay ni hikap. Aron tingali mahibawan, ma-expose ngadtos katawhan. Nya kanisang bata nga iyang gipabangon, iya sang giingnan ang nananaw, ayaw mo panabi ha. Ngano man nga si Jesus nangita man atong babay, nganong wa na man lang to niya, total nahibaw naman siya o kinsay na ayog, nganong iya mang yung gipangita, giingnan pagani siya mga tinunan. Hibaw bitaw ka nga nagpunsisok ning mga tao din hinimo, nya mangita pag yung kag kinsay ni hikap nimo, kadaghan anang gasig kadumugay na manganina nimo. Nya iya yung gipangita, wag padayon ni siya pangita. Nagkurog-kurog hinoong babay, ayay sakpan koron ani. Ana. Nya ngilad biya nas unang panahon ang babae muhikap sa lalaki, labi na gyud kon ikaw masakiton, mupalayo gyud kas mga tao. Nya uman di jud ka muhikap, labi na gyud og leader kana bang kuan ba, pangulo ba, no, nang kurug-kurug ang babae, napatay ko ani, batuon koron ani. Nya nganong gi-expose man siya ni Kristo, unsa may tumong ni Kristo, pakauwawan siya. Kay uwaw biya kay ito iyang gibuhat sa ilang panahon sa una, uwaw kay ito, talinugan kag 12 ka tuig. Nya human musuot ka na mga tao, kinahanglan unta ka mo palayo, kay kana manggong dunay sakit sa unang panahon, labi nagdako kayo ang sakit, grabe. Ang tawag ana nila gitunglos Ginoo, sad-an mo na sa unang panahon. Nya ikaw kung dagko kag sa ayaw duol sa mga tao, kay matakdan sila sama na mga sanlahon. Kanang sanlahon itawag po na sila mga grave sinners, ipanis sa Ginoo, mao nang adto ra gina sila slayo, kay gawas nga mutakod ang ilang sakit, ang ilas ang sala mutakod, mo na mga mentalities una ba. Nya gi-expose na noon ni Kristo, aparte na noong problema ha, sa may inyong hunahuna ka, nganong iya matong gi-expose nya, di ano'y angayang i-expose kay anak og opisyal, giingnan na sa noon niya, ay mo panabi ha. Libog no, mo na ipagaing noon, ay mo pagbuot sa Ginoo, siya ra ginahibaw. Pero sa akong bana-bana, ang tumong ni Kristo mao ang pag-expose, ang pag-publicize sa pagtuo nga tinud-anay, kana bang tinuoray nga pagtuo. Kay kani manggong tinuod nga pagtuo mga igsoon, andam magpakauwaw, dili mahadlok bisan pagpatyon. Moto gipakita ni Kristo ba nga ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, i-expose ang imong pagtuo. Nya ngano man to si Jairo nga bauran man ayaw panabi, na-expose naman ang pagtuo ni Jairo or ni Jairos. Sunan ka, official ka, Roman official, unya nihapa kas tiilan ni Kristo nga imong subject man to sila mga Hudiyo sa mga Roman official. Mauna nga dito Roman official, pangulo sa sinagoga, nya ni hapa siya sa tiilan ni Kristo. Wana, expose na kay itong iyang pagtuo, so di na kinahanglang i-expose pa.
Kay kung isulti pa to nga gikuptan ni Hesus ang kamot sa bata, ayo dayon si Kristo mo musikat. Muna gusto ni Kristo atong ipagdayag ang atong pagtuo. Nya unsa may labing nindot sa atong panahon karon sa pagpadayag sa atong pagtuo, mao ang pag-practice sa mga buhat na gisugo ni Kristo. Ilingi anay mong tupad. Inaon sa maroy imong gibuhat, sugo ni Kristo o sugo nimo? Kasagaran ra ba nato ang atong gibuhat? Sugo nato sama aning pagsimba. Kining pagsimba unsa may imorong tumongan ni simba ka, sugo ni Ginoo o sugo ni nimo? Simba kay naara ba tay panginahanglan atong simbahan. Birthday ra baron nimo, simba tag sayo. Ana sa panang ubang mga kuan, naara ba kay sakit, simba ta aron maayo ta. Asa man ta simbahin adto dito San Vicente kay makaayo naman sa nang San Vicente diha nga naasliluan mga adto ta. Simba ta Padersiano kay mainis Padersiano kay di ta magduka muhagok ra ta. Ana ba basig maura na imong gusto. Bita na usahay nga pre atong pista sa Santo Niño sa Nubina. Sos di lang kay 100 ka text akong nadawat, sige ingon padir nus aman imong schedule, nus ay imong schedule. Nako ngano magsipangitag schedule nga porting daghanang schedule Santo Niñong misa, ngano mangutana gyud nga kanus ay imong schedule nga wa man ko tagai sa Santo Niñong schedule. Ang pagitaon ka na manungwa naidaghang pari dito, daghang pari nagmisa Santo Niño. Napamagani mag-concelebrate porting daghana nya mangita gyus nga mangita tas atong uyon ba ayaw karon kisay gasugo nimong musimba ka ang Ginoo. Mao na usahay si Kristo galikay ana, gusto niyang likayan nato kana bitang gitawag limang ginapagtuo, ang tawag ana tuo-tuo. Nabanghain ganitong murag makapaborta adto din ta magpunsisok. Mao ta na dinhi ako nang gi-practice nga kun manimba ta dinhi arigid mo lingkod sa atubangan. Kay paras babae ba muduol gid tas Ginoo. Tu ang grasya kun mo paduol ta adto mo no manglingkod sa layo, magpalayo nog padool parihagong Jairo ni dool yun ang iya ganing yun hikapa akong anak aron maayo ana ade makahikap ng layo kay ka mauwa ay di ko din mauwaw ko ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, ang imong pagsimba ayaw ikauwaw pakita yun nagani lingkuranan arang-arang ni sister kay nilingkod yun sa tubangan kasagaran yun maunag abot og mulingkod basta misa ha binlan ginaglingkuranan sa atubangan magpaluyos lingkuranan ngano man kuno na may daghan din akan sila mga buotan man lingkod tubangan pero naagi uban binlan gyud ana pero naay ipanghatag sus gyud hulda box out pa kato din ni aging kung ana to pista nang hatag in taon tagpak meals hulog yun hinukutay gitawag na ko diha padir ati man na kay pertigyo hukuta hulog ay maglinya di maminaw ba na yun tungod las pak meals na porting simpula porting hurutas pak meal daghang kay kakaon blunggop man yun. Pero misa gani palayo muna nga to ragyong giapas ba kana ragyong makaayo nato di na gani makaayo mo palayo ta muna sa unang pagbasa ni ingon ang pagtuo nga gipuy-an ni Kristo wa siya mauwaw nga nagpakamatay sa krus wa sad siya mulunga sa pagpadayon bisan pag
porting sakitas iyang giagian. Nganuman iyang gipadayag ang akong pagtuo ug pagsugot sa akong amahan. Nya mao nang niingon sa diri sa atong unang pagbasa, kamo usab so tay giingon palandunga kung unsa ang iyang giantos o kung unsa ang pagpailog taliwala sa labing pagsupil, labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya o paglunga kaysa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. So kini diyang pagpakamatay magsugod ni sa atong pagpakauaw para sa Ginoo. Di ta mauaw, magpabaga tagnaong para sa Ginoo. Pagsugod na kog serve sa simbahan 1984, nagtukod kog youth dito sa Bukid, mga grade 12 pa ang akong level atos eskwelahan, Second-year college. Grabe ang panginsulto mismo sa akong mga kaliwat, akong mga iyaan o uyuan. Ingnon ko, kinsa ragog ka, kinsa kang mag-alig-alig dinhig, tukod-tukod anang mga batanon. Ana, pag-abot sa nako simbahan kay ning hangyo sad mi nga mukanta kunuhay kay choir mi, giingnan ra mi nga ayaw lang mo diri kay tan-aw sa gihidtofot man kog tan-aw, bati kay gnaw nagtsinilas ra didto lang mo langob, didto mis langob sa Guadalupe. Kay ang langob sa Guadalupe una naapa man sa taliwa sa kakahuyan, wa man ay taong gapuyo diha, nya maglakaw pa ka, lusad pa ka anang sapa adto. Sige mi adto ga sir, mga duha mi katuig wa mi kasuod sa simbahan aron mo kanta didto ra mis langob. Og ngadtos mga kapilya nga tuas bukid bag na emisa kami ngatoy manganta. Ana, pakauwawan kita. Atubangon pa mis mga NPA, ana didan pa mi pagkanta labi na magabi magsaba-saba, pabuthan pa mig armas dito sa kilid kapilya kay pahunongo na mig kanta. Ana, sige lang yun mig kanta. Bahalag mga matay. Ako masetig encourage nila, padayon ta. Mga kalima, kaunom ba ko ato gi-convince sa mga NPA nga mo appeal ngadto nila. Balibad lang sa ko, sa tinaro nga pagbalibad. Maglakaw ko, daghan kay mga kuros-kuros desdan, kay perti namang pinatianay dito. Gipamatay ato mga NPA kay gidudahan na mga sa tawagan na kanang informer na ako na sa gidudahan, patay ginisiano ron. Ako san maglakaw ko, magabi ko naagay ni rin mo buto ani. Ako na gini. Ayun na ba? Sige lang yung baktas. Na niresulta gyud na wa gyud ko maminyo karon napari nako ni anak ko din his parokya sa San Vicente. Din hisad, buha say hadlok-hadlok. Sige gyud. Labi na ning pamaligyag slat, kauwaw ani. Sige baligyag slat, uwaw Kaya mo kuno ibarog diri pamaligya mog slat nya minus pag yung kaing mo palit. Ambot ning ni ang nanimbaro na malit na baka ni. Malit na mo. Congratulations. Nya magpakamatay ta para aning pagtuhoa. Pakauwaw ta para sa uban. Gigamit sad na sa mga santos labi na ni San Juan Bosco sa iya sang pag-atiman atong iyang misyon. Grabe ang panginsulto, grabe ang panaot ngadto niya. Sige lang yun siya, padayon lang yun. Hangtod yun namatay. Mao gibuhat sa ning Mother Teresa, gibato pa na sa Mother Teresa pagsugod niya atiman sa mga katong mga gipangod ang lawas ba gahigda dias daplisdan gibatos Mother Teresa sa mga Hindos. Sige lang yung atiman. Nakalampos yun. Nahimo siyang pinangga kaayos mga tao sa tibok kalibutan. Pero niagi siya sa tumang kalisod. Mao na ang atong pagtuo, ato yung saksihan. Di ta mauwaw, mupadayon ta. Nya di ta magpadaan ng sultis mga tao. Ay padaan na. Ingnon ka nga, mugwapa ka basta
kuluran imong buhok, ay padaan na. Sundang Ginoo nga mo'y nag-color sa imong buhok. Awa, di ba? Relax kay ka. Pero ang imong buhok, wa mo haom sa gitanaw sa kalibutan nga nindot. Pero sa matas Ginoo, ikay kinanindutan. Nga sa imo sang kasing-kasing, relax ka. Nga naman, sa matas Ginoo, nakalipay man kaniya. Magpa-color ka sa imong buhok. Ang sa may mahitabo, sa matas Ginoo, luod kay katanaw. Nga naman, imong giusab ang iyang kabubuton. Ang suko mamunako. Imong kiskison, imong kilay, kailisan imong badlis. Matas mga tao, okay ka. Pero matas Ginoo, ingong Ginoo, nakaminos day ka sa akong gihatag ni imong kilay. Imong manggikiskis. Ingon sa dayon tong usa nga atong online parishioner, ikaw pader ba muingon ka nga gikiskisan ang kilay ngilad, nagpatupi man lagi ka, gikiskisan man na imong buhok, ang imong buhok. Nako pero wa hotdag kuha ang buhok aron ilisan nako wig. Wa ko'y artificial nga giilis nya kanang imo man ang gikiskisan nya giilisan nimo badlis. So ang tinuod imong gikuha, giilisan nimo di tinuod. Awa na'y kalainan sa imo sang pag-ilis sa imong bana or pag-ilis sa imong asawa. Pinaagig divorce. Wa sa na'y kalainan sa imong pag-ilis sa imong tiyan na padong na muburot kay namabdos ka kay nagpatukhang ka nya imong giilisag abortion aron kunuhay slim kay ka. No? Wa na'y kalainan sa imong pagkababay nga imong giilisan og mura na kag laki. Bisag babae ka or laki ka, imong giilisan og murag babae. Di ka masukong Ginoo na nga imo naman ang giilisan sigon sa imong gusto, sigon sa gusto sa kalibutan. Dili na tamo antos sa pagsunod sa gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo kuhaa gid ng sala. Ang gusto sa tao, pagpakasala. Mo nang ningos Kristo, if you want to follow me, deny yourself. Kay kaning gusto sa atong self, pakasala ra gyud. Diin gasugod, kahadlok, kauaw, unsa niya ikasultis mga tao. Muna si Kristo, gi-expose niya ang pagtuo, iyang gipakita nga andam tatang magpabaga sa tong naong basta partig pagtuo. Sige, lingihan na imong tupad. Ingna siya, sugod karon magpabaga na tas naong nga. Ana, pabaga mos naong, pamaligya sa mog slots para sa ato din eh. So sunod simana og mahalinan mo bisag usa lang kada simana, baligya mog slot. Congratulations. Na iniari diri nako nga niingon, Pader, ika-50 na ni ka-slots nga akong nahalin gikan sa akong mga kaliwat o mga higala. Ako'y tigrimit din he. Ako dayon siya gipanalanginan, pwede na kang mamatay. Okay, sinang ka na maligya siyang slots. Para saan niya kong gibuhat ba? Iyang pangumbinsiron ng iyang mga kaliwat. Aron ko no, makapalit nga rig slot. Siya to pa ko'y atuonon, Pader. Pero ang makatats na ko, katong 10-year-old nga bata na magsimbahan diri ba Domingo, iyang pangumbinsiron ang iyang mga isig kabata hasta iyang mga iyaan, iyang mga uyuan para mo palit og slot diri. Dadon pa Pader, picture ni kay ako na saning na-recruit nako, kuyaw ako nimo gamay kayong bata siya, pwede na ko musod pagka sakristan nako, ayaw lang sa ika-13 anyos lang nimo. Ay lang sa karon kay Gis pa man ka. Sige, huwat lang ko. Sige, siya pamaligya. Slat. Kamo, hapit na lang mo mga matay. Maligya mo. Oh, congratulations kung namaligya. Manindog na ta.